Hilom ba? Hilom! Silom di karon. Hilom ba? Ayaw pagsaba! Saba karon, buto ni ron. Unsa na akong sala sa inyo ha? Kidnap for ransom ni. Adik na siguro ka. Shut up! Boy, bantayin lang na. Boss, kape. Asang kontra, Sard? Asa, Sard? Relax lang mo. Kailangan na to mahimong alerto. Delikado ang kalaban. Tabang! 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 Kalaban! Paminaw mo. Mga delikado ng kalaban. Mga maute. Na maute ang isa oh. Kailangan na to magtago. Dili dapat nila mahibalaan kung asa ta. Kasabot? Asa ang mga kauban dire? Sir! Iskot yung naman mo diha. Kali sir! Tago diri! Ngaya imong tingog mo si masakpan ta. Kung di mabot ang kwarta, mamatay ka. Kung dapat, magdali mo mga kauban. Ngano ako manjud! Ngano ako manjud! Ano ka na, mabardong gikidnap? Gamay rin ni Grandsum ba? Mao kayo na mga bulok man mo oy! Uy, ay may tawagag bulok ka. Ipabuton ko ni ron. Mga buto mga sundalo ron patay jud mo! Wa minadlok og sundalo. Yati. Chicks bay? Ato na luwason kay gisugo na sa gobyerno. Dili kay para chicks na. Bet kay Sarge. Kidnap po ransom ni. Pero tanaw na ko mura gamay ra ni kwarta pangayoon kay gamay ra man ang hostage. Sabot? Copy, Sarge. Pag ingon akong move. Move! Move! Pag dikit mo kay wala ko'y taguan. Nakakapit ko. Wala may pusil, Sarge? Bitaw, Sarge. Wa man gani mo yung ID. Ano mo? Hubad! Tabang! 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 Naklahalala. Cute na niyo eh. Ay, kabala ka, Dam. Luwason ka na mo. Ay, mugliho kog dautan. Basi mapatay na mo ni. Hoy, ay dagan, patay ka ron. Tabangan mo ninyo! Kabala ka, luwason ta ka. Ma'am ay kabala ka, ma'am. Amo kang luwason. Tama, tama, tama. Uy, hold upper, drug lord. Pagilom, amig buwang-buwang nga. Bus, sa ano to ni? Pag-amping mo ng isa, si Aladdin ko kalaban. Ate kay naong mo? Paminaw mo duha, ingunahan itong buhaton. Ako'y bahala sa hostage. Kamoy bahala ng duha ko kidnapper. Kasabot? Copy, Sarge. Bus, delikado tani. Ay, kabala ka, Aladdin. Pangita pong Aladdin no? Hilom, patay ka ron. Paminaw mo. Ako ani pabuthan. Pabutin, Sarge. Hi po. Pwede makuha ang hostage. Dili pwede makuha. Kidnap for ransom ni. Panyaan sa aman ay karang kuya. Uy, naunsa ka, Sarge? Natakar na ka. Anyuhan na lang hostage siya. What? Kamati na lang ko rin ha. Oh no! Tabangan na lang tamo, sir. Sorry ha. Cute, oy.